Taning tuiga. Pasko man unta pero patang mingawa. Kumpleto man ta dapat ta. Ibiyaan lang ta sa inyong mama. Kung wala pa tagibiyaan sa inyong mama, malipayon unta ta karon. Mga ninong po ninyo, nakalimot na ko kinsay mga ninong ninyo. Mga ninong ninyo. Wala po klaro. Magkuan ninyo kanang nay mga birthday. Magdidikar ninyo. Mukaon raman nya man. Mulakaw na. Di ko kaila nga isip amahan ninyo, di ko kaila og kinsay ninong og ninang ninyo. Sinsa gyud mo na kay mingaw gyud kaya tong Pasko. Isa ni mong ninong pa. Di man nako maklaro og naba mo ninong o wala ba mo ninong kay ini ko magkuan. Bigo raman mo kaon ya. Mulakaw naman. Tama ko Pasko na ron. Sayang unta kayo kay nakaila pa sa inyong ninong. Pwede ta mo ihatod sa inyong ninong og ninang para tagaan og pinaskuhan. Ganit. Wala man gud ko kaya kinsay ninang og ninong ninyo. Wa pod gi ingon si mama ninyo kay nilakaw ra man to dayon, gibiyaan man dayon ko. Wag mo gilista pa ang mga ninong namo. Wala. Sa man kaunon na to ni Bailag na ay maayong tao nga mohatag sa tuag pinaskuhan. Kanang naay kuan ba, malumong kasing-kasing. Luya gyud nato. Atong posporo, isan lang kabuk sulod. Atong kaldero, buslot. Patay tubig. Run out pa, way kuryente. Patay kwarta. Ah! Libog na ko, unsay buhaton nako karong tuiga. Bakit tao diri no? Sakas kumpare nako. Ako'y mga regalo sa akong mga inanak ba. Hey! Hingaw man. Tuwa goro to. Tambayan. Bug-ata sa akong dalaw. Karon malipay yun siguro sila aning mga teddy bear, mga flashlight, mga lotion, mga unlan, ug kaning bag nga akong ihatag sila. Ug cash nga 1,000 pesos. Na akong kumpare. Diya lang mo. para dalaw. Hey! Ang buntag ya. Ate yun na papagin. Punta oy. Hey, Unsa man eh? relax lang guro sa pre, relax lang pre. Di ba si kuan ba alayan lang. Ah, Asa ang kagikan di ay? dili kay kan ron. Akong mga inanak na? O kanang nasa duyan. Udak ko na no. Oh. Pila kay katuig wala ka anhe dire? 10 anyos na baya ko sa Hong Kong no. Ay layo. Grabe, dugayan na din nimo dito no? 10 Kaya kumusta man pamilya nimo dito? Ay, na dito ako rang gibiyan ni uli ko dire kay Mayo kay mo pre ba kay bibo kay mo karong Pasko kami pastang luya ginamo. May gani kay niabot ka pre. giduaw kay tamo kay magdala po kog mga pinaskuhan na akong kinugos. Para ni sa ilaha di ay? Para ni sila. Ay salamat kaayo pre, salamat jud kaayo. Ay, nga to? Laos. Dilo. Butang dito tayo. Oy, mga anak, may buntag. Babe mo ha, kay nain yung kuan dito. Kuan sa pre kanang kuan ba kanang mag-andam sa akong kuan dito kay murag layo ka tingali kag biyahe ba. Ano sa kung painit nimo dito ha, kadali lang ha. Balik mo ko. Ah, sige pre. Samtang nagakuanta, Ninong ninyo, bless mo sa ninong ninyo. Magstoryanay sa pud may. Uy, kadagko na dai ninyo no. Uy. Ninong! Uy! Magkurong ka nabot? Ako man akong kursuso na kinugos yun. Kuan. Ako nagakuan ko sa inyo ha, bakit kuan. Ikaw ba si Haris? Oo, ako. Ninong. Kadagko na nimo Haris. Ikaw? Si King James. King Sims kadagko na ninyo King. Oy. Ah, kuan. Ako'y dalang mga regalo sa Sama inyo. na, Ninong. Sama na. Diala ko ha. Anak ko'y dulaan. Oh, kani. Mahilig mong teddy bear? Oh! Ako na ito. Paso kuan. Asay mong ganahan diri hari. Ito may muha. Oh, sige, ito may muha kay itong sad ka. Puti, puti mga king, will balag itong pagka. So dili lang ka na akong ihatag sa inyo ha. Napa? Regalo ko na sa inyo ha. Napa? Oh, kinsay ganahan ispat. Ako! Unsay color inyong gusto? Blue!
Blue ako, blue. Okay, blue. Oh. Dili pa ni mo siga ha kay lobat i-charge pa ni. Salamat. So kanang nabili ni ha para nakapapa ninyo. Sama na. Ay ako nang i-explain niya siya. So Salamat salamat. ni Ninong. Salamat. Salamat iyo. Pag binutan mo ha. Pag binutan mo. Apasa si papa ninyo dito ingnin yung papa mo na akong gihatag saya. Apasa dito inang anapo ko ihatag niya bato adre maghulat ko ha. Yun na. Salamat Ninong. Asa na mas kumpare, oy di man gusto guro makadawat aning regalo nako ni. Ay nala. Pre, padali pre. Oh, hey. Unsa man? Ay lang. Ano regalo sa kape? Ano mong dagan-dagan nga. Patawa na ako no. Ginya ko sa akong anak ba nga rep daw. Kanina ko yatag nimo. Ay, unsa man na? Isumbungan kanila gipangatagan mo kutog mga regalo. Basta lipayan nila ba? Kani pre, hatag ko ni si mga regalo kalendaryo. Kani nindot kay ni nga kalendaryo pre. Unsa man ang calendar niya da pre? 2021. Kada bulan ani pre ang pizza ani nga kada pizza city makadawat kag blessing. Kulang man yung pre. Dapat di ba magsugod sa zero? Wala na counter na kay Wala kani na new counted, generation na taron. Generation. Dawatan ni pre. Dinasing-kasing ko ni Salamat mga kay pre, regalo salamat. sa mga pre. Ibutang na. Hugaw hinon. Ibutang na babaw sa inyong abuhan. Ibaba sa abuhan? Oh, diha gina siya mugana. So, napay dako kay pre. Hugaw man pre. Napay dako kayong regalo yatag nako nimo. Unsa na pre? Unlan. Unlan, perting pinakadako ni nga unlan sa muha akong yatag sa muha. Kay katong sukad nga nilakaw ko, Di wala ka makasapan sa imong asawa ana pre? dili nananghid na ko niya. Ananangit ka? Kay kada wala akong asawa, mao ni akong kadulog. Mao ni akong kakakos. Mao ni akong tandayan. Tandaya. Mao ni imong kaagapay. Di jud ka magmahay ani pre. Dawatan ni sa kinasingkasang pre ang unlan para sa imo ni pre. Gawas ang kamot pre. Unlan. Imuha na pre. Salamat kay pre. Og dili lang kana pre. Na ako'y gidala during brand new nga bag. Bastang daghana gyud nimo ko pre. na pre. Tanaw na kung unsay sulod gisulod na ko ani pre. Pero kung gusto ka ma-excite pre, unsa man akong ihatag sa imo ha o ikaw na rin ma pre. Ah pre, Salamat kay pre. kana dili lang kana apa yung ihatag nimo cash nga 1,000. Kas nga 1,000. O para makapalit og pang Noche Buena ninyo pre. Tang salamat gyud kay pre. Ako ihatag Ko gyud kay salamat pre. cash nga 1,000 pre. Oh. Kani pre. Sige pre. Kani Pasko karon I hope nga makapalit mo mga pangkusina ninyo, pang unsa diha pang kuan ninyo unyang gabi. Makapalit. Pre. Makapalit. Pre. Daghang kay salamat pre. Okay ra ka pre? Daghang gyud kay salamat pre. Sige pre. Maayo gyud kang tao. Atos ako pre.